Mandaue City mohingusog na sa pagpanakop sa mga di magsulob og mask sa pampublikong lugar. 5,000 pesos ang multa nga ipahamtang sa mga madakpan niini. Aniya ang report. Makanunayon nga gipahimangno sa mga otoridad ang pagsulob og mask karong panahona aron kalikayang mukatapa ang COVID-19. Apan sa pagsuroy namo sa kadalanan, may pipila pa gyud ka mga tawo nga wala magsulob og mask. Ang uban sab dili tarong ang pagsuot niini. Karong bag-o, napasar na sa Mandaue City Council ang ordinansa kabahin sa pagsulob og mask nga pirmado ni Mayor Jonas Cortes. Ang dili magsulob og mask sa pampubliko nga lugar, pamultahon og 5,000 pesos ug ipapriso sud sa 6 ngadto sa 12 ka buwan. Katong mga mulupyo nato nga dili ganahan mo bayad sa penalty, simple ra kayo ang gipangayo sa gobyerno, ang pagsulob ra gyud sa ato ang mga face mask. Dili man ni aron paglisod-lisod sa mga tao, kundi aron pod pag protekta sa atong mga mulupyo. Pipila sa among nahinabi nakauyon ra sa pagpamulta sa mga dili magmask. Bisan sila magpanagana gyud kung may makasugat nga tawo nga wala magtarong og sulob og mask. Natatakot ako, baka mahawaan ako kasi buntis ako eh. Pati yung anak ko doon, naghihintay sa akin. So kung sakali, ma'am, may makakasalubong ka na walang mask, ano gagawin mo? Ano ako, nang magdistansya na lang ako. Maghanap ako ng daanan na hindi ko siya makasalubong ba. Ako lang gidouble kay kaning nasa ilawom naman siya murag bleach. Mas makaginhawa ko. Nga mas double ako protection ha hinuon. Ma'am, ikaw ba ka masugatan sa daan nga dili magmask? Maglagot ko. Maglagot ko magtan-aw nila. Kay kanang usa ni ay murag og wa sila bay pakabana. Labi na silang pamilya. Gitahasan ang kapulisan ug taga-barangay mo implementar sa city ordinance pagpanakop sa mga tawo nga di mutuman sa pagsulob og mask. Gihingusgan sab sa information office ang husto ug luwas nga pamaagi sa pagsulob og mask. Matod sa mga opisyal, responsibilidad sa matag usa pagsiguro nga dili mo katapa ang COVID-19 dinhi sa Dakbayan ug usa sa labing mahinungdanon nga pamaagi paghimo niini, pagsulob gyud og mask sa matag higayon mugawas sa mga Pinoy-anan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.